everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Gipulaan ako! Imi, na. Ang ibang tingog, magkamata ang bata. O, gilingi na taso ba mga tao man niya din sa ospital? Wa ko'y labot! Patanawa sila kung ganahan sila mutanaw. Padungga sila kung ganahan silang maminaw. Basta kay ako, gikapoy na ko! Gikapoy na ko! Imi! Nakabati mo! Gikapoy na ko ng among kahimtang! Day ba? Kung malagod. Nakasabot ko siyang gibati. Pero dili ka mahimong magpadaron sa atong gibati. May anak ka nga nakaroon din sa ospital. Ayaw kong ikapa! Gisapot ko! Ayaw kong ikapa! Sige. Nakasabot ko. Dili ka sa mukod, day. Elena, anak. Makakwarta na kadigdagan si Mama, day. Palitan ti kay daghang vitamins. Ang mga lami nga pagkaon. Magstagtag daghang biskwit, ha? Unya, juice, gatas. Pan nga may palaman. Kanang mahalon nga pan. Upag ka magkatilawan na, di ba? Anak. Unya, manlaag unya ta. Mga tatag fast food. Ay mong ganahan kanan. Mamalitag tunga duwaan. Magsuro-suro ita sa mall. Palitan sa tabo niya ka nang nindot ka mga sinina. Dili lang kay pulos ra ukay-ukay. Tayo. Kamay na lang, anak. Kamay na lang yun. Ug matuman ko na unya na. Mahatag na unya na ko nimo ang kinabuhi nga wa na ko matilawi ka ni adto og karon. Imi. Ay, kastilan. Ubay-ubay sa gyud og customer to nga barbecuehan la. Lami tingali ito dito. Matilawan man din mo karon ba? Nadugay-dugay noon ko balik sa ospital. Parehas ba may ipanggutom na? Ba karon sa imi? Siya ba? Ano nga magkadungan may pangaon sa dili pa ko mapauli? Magdali ko. Iginoo ko! Naguklong si Amy sa gilid sa higdaan sa bata. Wala siya matingog. Nakatug na ba ka na siya? Dili lang una na ako tandukon kay tingalig. Gisapot pa. Gusto si Amy. Wala kumahatag nila sa akong anak ang kinabuhi nga ang ngayon ta nila. Usa dublihon ko pa nga akong pagpaningkamot. Bisag patay-patayon ko pa nga akong lawas sa kakapoy. Dili ko ka na iksapayan. Mahatag ko lang ninyo ni Inday Elin ang kaharuhay, Imi. Dave? Oh, Tiyo, nadugay man lagi ka. Daghan pa dayo customer gihapon ng orasa sa imong gipalitan? Oo. Kaya good. Dako-dako din na sila kita di ano? Ganahan sabay ko anang negosyo tiyo. Pero may nga mas atong lapit. Lisod kaayo. Maglisod tas pagpaninda diha kanang barbecuehan o baka tindahan. Ay din sa lungsod. Unya, dul pa sa ospital. Magkuha ko plato ha. Kabutangan sa mong gipalit yun. Kamu nalay. Kaon dong Ha? Nga naman? Hapit ko. Mabangka ganina sa akong paglabang.
Kalit man og liko ang usak si kainan gikan sa skina. May gani kay naka-break pa. Pero natumba ko sa kakurat og nalagpot ang barbecue. Nausik. Wala na kumapunit ang uban. Kining duha na lang katinae ang nibilin sud sa sudlanan. Ang uban, nakataglakip na ang puso. Pero madapa man ang puso kay o pa man ni maablihe. Gipagpagan na sa binako. Tagsan lang mo ining daimi o. Mo pa uli na sa man ko karon. At doon lang usbahay mo kaon. Tiyo, Darado mo. Daraw pagkauna mo. Dili mahimong mapas mo nga nagbantay sa bata. pero Ay kabalakan ako kay makakaon naman ko sa bahay nagabot na ako dito. Kamu mo'y paniguro nga masudlan ang inyong mga tiyan kay wa mo'y kapangayo agbahaw rin eh. tiyo, Sige, dawa ta. Pukawan na lang niya na si Day Amy, hindi ka na ako. Sige, ito na ko. Diyos ko. Hi. Dave, Nakatug ka. Ya, wala lang ti katugawa kay basi gisapot pa ka. nakamata ko sa kakutoy sa kuntian. Oh, niyaw. Gibinlan ti kag barbecue. Tuwa ka buok. Ang gipalit ang tiyo ganina. Migikan sa dayon, human mi ukaon. Kay gabi na, ugo pa uli pa siya. Maglisod niya kung siya sakay. Nangaon na day mo. Oh, sige na, ikaw na. May duha ka puso, oh. Mikaw na ka tinuod. Lagi. Bago pa gani kuminom og tubig. Puno pa kay kong tiyan. Sige na, ikaw na. Ay, salamat. Masudlan na gidugtarong akong tiyan. Ganina pag yung kaay kong gigutom. Awal lami ni kay barbecue maning... tinai? Oh. Duha ka buok ug pulos tinaira sa manok. Pasensya na, day. Wala man gud kuno lain kay gabi na. O nga ka na lagi palit ni Tiyo. Unom na lang kuno bilin. Tag duha-duha ta. Duha ka puso, parisan og duha ka tinai. Ay, paita. Day. Pero sige na lang. Daogo na lang nako ni sa sawsawan. Behay naman. Oh, kuan ba nayabo ganina? Ha? Sorry. Natandugan nga akong gibutang diha sa kilid sa lamisa. Unsa? Gusto kang mangayo ko? Pasig apay Ay, ay na lang. Mauwaw ta. Abi pa lang, huwa tayo kapalit. Huwa na pag yun. Amy. Ay, salamat taos Ginoo kay nauli na gud mo. Kumusta mang akong apo? Naulian nanay. Og may girisita ang doktor nga tambal. Ipapalit O, wa pa na mo mapalit, kay wa pa mi ikapalit. Mamaylon ako ni Tiyo. Basin napa siya gamay nga kwarta. Bala ka. Ibutan sana ko ning bata sa kwarto kay natulog ni. Ay, day, gawas na nagbalik kay maghukad ko daan ha. Napaihaw magmanok stiyon mo ganina. Di pangandaman ang inyong pagpauli aron kunong kakaon mong tarong. Ay, gisapo to? Basin. Gikapoy lang tingali nay. Mga una tanay. Gutuman na eh. Ay. Sige nagdago ka kung tiyan sa kagutom. Sige, dali. Maghukad ako. Si Tiyo. Ikaw naman to ganina. May ati manon pa makuno siya sa umahan. Mao nga, gilain na lang sa nakong para iyaw niya. Duha gini ka manok ang gipaihaw kay mo na ubay-ubay tag sudan. Ora bang damungot sa sudan tawhan na. Uy, silaw katawa. Iling ko diha, kamagsukad ko kadiyot.
Dami kayong pagkatimpla na eh. Gusto ko kayo. Dami kayong sabaw nga di kamunggayan. Nya pagi kapayas. Mo gini lami sa sabaw nga manok, no? Nga Bisaya, nay. May kapayas. Oo, kapayas na. Uy, nahinay lang sa kanya. Tukan ka, oy. Kagutom ko ni mo diyang tanawon, matukan ka ba ya? Sorry, nay. Gimingaw lang ko sa imong luto. Kining bata, Ang Imi, nakita na ko ang atay sa manok ko. Nasandok na ko. Oh, imo niyo. Mamali ganahan mo. Ibutang na ko sa plato, ha? Mula ka sa kunay. Suway na ko pamaylo sa ilang ng patring. Masipag pabayloon ko para palit o tambal sa bata. Ako lang dahil yung ilisan kung makakaburan ako. May trabaho makauma sa ilang ng daming. Ay, anak. Dili bas pagpanghilabot, no? Pero ganina ba? Sa pagpauli ninyo ka, murag wa may maing buot imo asawa. Gaway mo. Wa man ay. Gidugo lang tingali mo nga sa puton. Sige nay. Aduan sana ko si nang patring. Basin niya waron sa ila ang pagpangita naman sa blanco og laing kabayloan. Si Tio na lang ni mo yapasas umahan. Inya na lang kung wag laing kapaingnan. Daghan na kay ug natabang si Tio nato gud. Wag idon tanan siya magkalisod-lisod sa wa pa ta mabot ining dapita pero karon lakip siya na problema para nato. Dong. Dili ta obligasyon ni Tio nay. Ako mong obligasyon. Ako ang lalaki ni ining pamilya ha. Angay lang nga ako unta ang mubarog nga lig-on o makahatag sa inyong panginahanglan. Dave, anak. Dili ko gusto nga mahigmatan na lang niya usa ning mga adlaw. Nga wa na si Amy ug si Inday Ellen. Ilan akong gibihaan kay dako kong pagkuwang. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!